mayong gabi. So, nabudol na sad ko, no? Grabe, pagkabudol na ako, oy, sa TikTok. As in ba, sige man guni agi sa akong FYP ba? Unya, as in ba, nindot man guni siya kay makadako jud daw. Oy, makadako, basta mauna na makadako kay gamay man tagkuan moong magpadako tabay. Tan-aw lang jud ako. Na jud ni, mao na jud ni ato na jud sa abrihan uban ko ni pag-abrian kung unsa ba jud sulod, basig walay sulod. Oo, minsan kasi mabudol jud ka kay daghan ba yung mga scam karon kung tinuod ba jud na makadako ni kuan, oy, tan-aw nato. Kanina. Oh, ni abot na jud red lang ako gipili na color kay nindot man siya red. Oo, basta ganahan jud ko red ani. Sige daw, i-try daw nato kung makadako jud siya kuan. Kanina guys, sana sa mga lalaki diha ayaw na magtanaw kay di man mo maka-appreciate ani kay wala may ani-ani, ha? Gusto mo nyo magbrapod mo. Syempre kami lang mga babae diha, o palit na mo ani, tinuod jud daw makadako jud daw ning kuan sa mga kuan ba diha, sa mga flat, basta mga flat ba ana oy na kuan jud ana gamay og kuan. Try na nako ha. Ayaw mo tanaw. Uy, nang tanaw man mo. I-try na gaya. Kung saan na ako i-try, nagtanaw man mo. Ha? Ayaw lagi mo tanaw. Pagpiyong ba? Sige. Pak! Ayan na guys. Oh, yung wala kanina at meron. Ito, oh. Anong pinagkaiba? Parang meron na ba, te? Ano ba? Paano ba? Tanaw ka ni. Oh, kana. Nana ba yung boobs? Or wala. Or maurag gihapon. Mao na ning wala guys. Mao din ning strap niya oh. Oh, pwede mo hawak ng strap kung magsuot ka aning braha. Kuan niya. Pwede po na strap, depende kung sa isuoton ninyo sa nina ba. Tanaw tong wala at before and after. Oh, mao na ning after. O di ba na? As in guys, flat man jud ko oy. Oo, flat jud ko ba. Wala joy maipit. Oh, okay, good. Legit ka ay siya. Oh, legit ka ayo. Diba? Naana ba, te? Nanay sulod? Te, nanay sulod ba? Okay na ba? Hindi. Same lang naman Grabe naman. Same ba? So, mga ning final, guys, oh. Giipit na dyan ako kaayo para ba naadyo tayo kuan ba? Na tayo boobs, pak boobs. Sa man mo panaway mo dyan panaway na gamay ang ako. Okay ra jud na at least buutan ko o wala ko'y ginatapak-tapakan na tao ana. Nagpakatotoo ko guys. Oh. Bye!